Mga sakop sa Metro Cebu Highway Patrol Team ni ronda sa usa ka gamayng himuanan ug peke nga mga dokumento nga himutang sa may Legazpi Street sa downtown area ning Dakbayan sa Sugbo. Asawa sa upat ka mga dinakpan nawad-an og panimuot dihang gikarga na ang iyang bana sa patrol car. Siluan meron din sa report. Nagpositibo ang test buy sa mga sakop sa Metro Cebu Highway Patrol Group nga nakapaaghat sa mga sakop sa pag-apply og search warrant sa korte. Tuod man sa ronda sa mga sakop sa HPG Metro Cebu, ilang nasakmit ang nagkalain-laing mga ORCR sa mga sakyanan. Ang gironda nilang himuanan og mga mini nga dokumento subay sa mga nasakmit nila mga sakyanan nga migamit sa mga mini nga dokumento. Sa atong presiding judge, Judge Meralies na para for search warrant sa karon na ami diri among giserve pero prior sa pag-serve nagkandakta og entrapment operations ta kaning upat ka buk na sikop. Gawa sa ORCR, nakasakmit usab sila og nagkalain-laing mga ID. Usa niini ang ID sa PhilHealth. Nagduda ang mga taga-HPG nga mini-usab kini nga ID sa PhilHealth. Nasakmit usab ang espesyal nga klase sa papel nga gamito nila alang sa paggamit og driver's license. Subay niini, gisakmit sa kapulisan ang tanang butang nga gituho ang gigamit sa illegal nga kalihukan. Kasong falsification of public document ang ipasaka batok sa mga dinakpan. Samtang moagi na sa regular filing ang nanag-iya sa buhatanan og mga dokumento. Wala pa makabantay ang kapitan sa Barangay Santo Niño nga naisyuhan og barangay permit ang gamayng himuanan og mga dokumento. Anti-carnapping campaign kay kini munigamit sad sa mga illegalista na mogamit og fake na dokumento para kunwari ang kanilang mga motor og sakyanan legal. Kita katuo ba nga niya din hibitaw sa atong taliwa sa atong syudad nga na doon na din negosyo inani nga illegal. So ato pa i-double check. Samtang nahibong na lang sila si Adel Capasio ug Lito Baay nga naghimo lang og istampa og yawi dihang gipahigayon ang ronda. Di mo tigimo siguro dia may tigimo. Pero katong pagkita sa dito sa pisto na kong rabastan nagsige kulit sa rabastan. Dito bidampot na lang kay nagduduplicate ra ko dito yawi. Awit ko nagmod duplicate yawi. Oo, duplicate. Gitabang ang asawa sa usa sa upat ka mga dinakpan human siya mawadi og panimuot dihang gida ang iyang bana sa patrol car. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.